Adlaw igahin ka nato, dinhining kalibutan, manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya. Iwak kita ang kabubuton ta nga nangaguba, sa ulugon ta ang matag tuig na tanan. Adlaw igahin ka nato, dinhining kalibutan, manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya. Iwak kita ang kabubuton ta nga nangaguba, manag-awit kita ug magsayaw kita. Di mailhan kini sa dakutang gugma, ihalata kini sa manunubos ta nga natawo ni ining adlaw. Sa ulugon ta ang matag tuig na tanan. Adlaw igahin ka nato, dinhining kalibutan, manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya. Iwag kita ang kabubuton ta nga nangaguba, manag-awit kita ug magsayaw kita. Di mailhan kini sa dakutang gugma, ihalata kini sa manunubos ta nga natawo ni ining adlaw. Manag-awit kita ug magsayaw kita. Di mailhan kini sa dakutang gugma, ihalata kini sa manunubos ta nga natawo ni ining adlaw. Manag-awit kita ug magsayaw kita. Di mailhan kini sa dakutang gugma, ihalata kini sa manunubos ta nga natawo ni ining adlaw. Manag-awit kita ug magsayaw. Ania kami nga nagsaulo, niining Pasko nga malipayo. Hatagi kami sa inyong kaawko, pagabaslanda kamo sa kaluoyng langit mo. Amo kamo pasalamatan, tagbalay nga labing bulahan. Sa Diyos unta kita tabangan, o kaloy kung itang tanan. Amo kamo pasalamatan, tagbalay nga labing bulahan. Sa Diyos unta kita tabangan, o kaloy kung itang tanan. Maayong Pasko, maayong Pasko, maayong Pasko kaninyong at tanan. Tagbalay nga kalahuron, tagbalay nga labing halaran. Hinaut-unta nga inyong pamatikon, kining tigalit na muhambon kadayron. Hinaut-unta kami pasayloon, di magtugaw sa inyong katulugon, di magtugaw sa inyong katulugon. Ania kami, ning gabi sa among pagdayron, hinaut pa, makaninyo dili makatubaw. Pasko karon, panahon sa kalipay, kay nataw na.
kalipay. Pasko naman mo sa karon, ang tanan magmalipayon. Kay nataw na si Jesus dito sa sulod sa pansunan. Manahiusa kita sa paghalad kaniya, sa masiot nga dalan ngadto sa natawhan nga pag-aampuan. Maglipay ta, managudya ka sa pagbati nga hilagihan. Ikalimtan ang panantang kagulanan. Hinaw paunta kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Hinaw paunta kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Sa nakauban ko pa ang mahal na kong gikanan. Inig-abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Ako karoy ani-ana sa mabugnang bilangguan. Gibilanggo ako sa kaso nga sangit lamang. Naapil sa barkada, sa salangwa ko'y nahibawan. Wanay mahimo pa usa ako na sintensyahan. Bisan magbasol man ako, kinibadli sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot nga kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, ug Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing. Sa nagduot ka nako, aron ako ay mabilanggo. Tanang pagduot ko ay ako na nagikalimtan. Ayaw kahadlok na ikaw ay ako nga pagahimungtan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nagantos, wa magpaabot nga kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, o Merry Christmas na lang.
Adlaw igahin ka nato dinhin ning kalibutan, manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya. Atong iapil sa atong pag-ampo ang mga musunod nga intensyon. Misa pasalamat nila: Suliman and Soriano family, Mrs. Ann M. Sirida, Baldoza family, Mary Jane Serbo and family, Bilaniso family, Misias family, Mr. and Mrs. Restituto Palencia for their wedding anniversary, Macarayo family, Carla Andrea Cardenas, Mr. and Mrs. Lando, Cecil Cortez and family, Lim and Duran family, Peter Pono, Antopina Nisisito and family. Alang sa kapahulayan sa kalag nila Juan, Rosisa, Magdalena, Amada, Perpetua, Ervin, Prudencio, Pilar, Hilario, Vicente, Alfredo, Virginia, Jose, Teresita, Angelina, Saturnino, Iluminada, Elizabeth, Romualdo Sr., Romualdo Jr., Modesta, Remigio, Rilo, Pausta, Andrea, Chodoro, o Hermogenes. Mga igsuon, niabot na gayud kita sa labing hamiling panahon nga atong gipangandaman. Kini mao ang Pasko sa pagkatao o Feast of the Incarnation, kung diin ang Dios, atong Emmanuel, ang pulong nga nahimong tao, diha kang Kristo, mianhi, aron tumanon ug hingpiton ang plano sa kaluwasan. Nan, malipayon natong sa ulugon, kining maong dakong hitabo, sa pagpangulo ni Reverendo Padre Filmar Binangbang, palihog manindog ang tanan. Ang
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsoon, uban sa dakong kalipay ato karong himayaon ang Ginoo hilabi na nining atong pag-celebrate sa pista sa solemnidad sa iyang pagkatao. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako Sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako uyamo, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanan mga anghel ug mga santos, kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Mag-ampo kita. Diyos sa tanan kanasuran o katawhan, gikan pa sa sinugdan sa imong pagmugna sa kalibutan, imo nang gipadayag ang imong gugma kanamo ug sa dihang nahanglan kami og manunubos, imong gipadala ang imong bugtong anak ug ipakataw pinaagi ni Maria nga Berhen. Siya naghatag sa among kinabuhi ug kalipay, kalinaw ug kaangayan ug kaluoy ug gugma. Panalangini kami Ginoo ug ang tanang musud-ong niining pasungan. Hinaot unta nga makapahinumdum kini kanamo sa mapaubsanong pagkatao ni Jesus ug pagpunting sa among pangisip ngadto kaniya. Siya ang Dios nga uban kanamo ug among manluluwas nga nagapuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Ginoo
Mag-ampo kita. O Diyos, imong gibuhat ang tao sa paaging katingalahan ug imong giuli ang iyang dungog sa paagi nga labi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagka-Diyos ni Kristo nga miambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos gausa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pagkatahom sa mga tiil, niadtong nilatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan, o miingon sa Siyon, naghari ang imong Diyos, naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Siyon. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunog nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang inyong katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem, gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan makakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang atong tubag, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot makakabot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang katawhan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa. Diha sa alpa ug sa mananoy nga awit. Diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya
gibuhat sa Dios ang universo ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagpuput sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud moingon ang Dios kag bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak, karong adlaw maimo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganay anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Diyos ng bata, nagpagkatao na sa Bethlehem, Alleluia. Bugtong kalipay sa Jerusalem, Alleluia, Alleluia. Magipayong kitang tanan, natao na si Jesus na bulahan. Sa pagsimba akong awipon, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pa gayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat ang sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog diini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tawo. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan. Apan ang kalibutan wala buila kaniya, mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon may nidawat o bituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao sa mga anak nga tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug gipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, palihog ng lingkod.
Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong Pasko kanatong tanan. Karon mao na gayud ang takna nga kung diin gikan pa niadtong misa de Gallo ning abot na ang panahon nga kung diin ang atong manunubos nagpakataw na himong tao na himong sama uban kanato. So sama uban kanato. Diha sa ato ang mga pagbasa kining tanan ning atong gi-celebrate nagpunting diha niining maong kamatuoran. Base pa diha sa unang diha sa ato ang ebanghelyo atong nadungog kung diin nagsaysay kini mahitungod sa kung kinsa kini na tawo nga Ginoo nga mipuyo uban kanato. Unsa ang unang punto nga gisaysay or gisultis ni San Juan diha sa ato ang ebanghelyo? Una is mao nga ang atong Ginoo siya mao ang pulong sa Dios. The Word of God. Ingon pa diri nga so wala pa gibuhat ang bisan unsa sa kalibutan ang pulong diha na. The Word is there already. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. The Word was God, was with God, He is the God. Okay. Walay bisan unsa dinhi sa kalibutan nga nabuhat o nahimong naa without the Word. Nga wala agi o wala gi-uttered sa Ginoo. In short, tanan-tanan nga naa dinhi sa kalibutan since it was uttered by the mouth of God. Therefore, everything here in this world is because and should be nga gikan sa Ginoo. Mga igsoon, kung ang pulong kay diha mangud sa Griego nga panghuna-huna kining pulong word is equivalent to logos. So para sa ilaha mo ni nga si Saint John nakasulti dinhi sa iyahang ebanghelyo karon ang Ginoo pulong. Since siya Ginoo o siya pulong man sa Ginoo, siya gayon uban og usa sa Ginoo. Ang Ginoo nagsulti ug ang iyahang gisulti mao ang pulong ug nahitabo ang tanan. Ang ikaduha nga punto, human sa pulong ang tao, ang anak sa tao, ang anak sa Dios nga nagpakatao, siya ang pulong nga kundiin siya usab mao ang kahayag. Siya mao ang kahayag. He is the light. Ang kahayag nga midanag sa kangitngit. Kung atong balikag lantaw ang nahitabo sa panahon sa gabi nga kundiin si Jesus na tao dito sa Bethlehem, unsa gani ang senaryo nga naa didto? Unsa lang ang naa didto? Naa si Maria, naa si Jose, ug kinsa pa may naa didto? Ang mga shepherds. Okay. Ang mga magbalantay sa karnero. O diha sa kani nga senaryo, unsa ang mas nakita? Butang nato diha ang katong characters nga tulo ka hari. Unsa gali ang ilahang gi-follow? Ang star. Na kundiin naggiya kanila padulong ngadto sa dapit nga kundiin naa didto o didto ang Ginoo nagpakatao. It is only telling us nga ang nagpakatao nga Ginoo
ang Ginoo nga mao'y naghatag sa kinabuhi, sukad pa kaniadto siya ang kahayag sa kinabuhi. Since He is the light, He is also the light of life. Mauna nga diha sa ato ang kinabuhi, kung kita nagsunod o namati kanunay sa mga pulong sa Ginoo, mataw ang Ginoo diha kanato. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao ang kinabuhi. Ug kung mataw ang pulong diha kanato, mahimong kinabuhi, kini siya magsilbing kahayag sa kangitngit diha sa atong kinabuhi. What a wonderful image nga makita nato. If only, kana mo ron pangutana diha, ikaw nituo. Kay kung ato ang padayonon, ana si San Juan nga wala siya ang nagbuhat sa kalibutan, apan ang kalibutan wala ila kaniya. Apan kadtong miila kaniya, iyang gihatagan sa kahayag. This is the reality, mao ni ang kamatuoran diha sa ato ang bunyag, sa panahon sa atong bunyag. Human sila nahayagan, kadtong mga tawo nga mituo, mahayagan sa kinabuhi sa Ginoo, mga himo silang anak sa Ginoo. Mao na ang truth diha sa ato ang sakramento sa bunyag. Human kita mabunyagan sa tubig, kita mga himong or nangahimong anak na sa Ginoo. That's why we can call God our Father. Mo na nga makatawag na taniyag amahan. Kining tanan nahitabo kini or kining tanan gipanagna na sukad pa kadi adto. Bitaw diya sa utang unang pagbasa kung gikan sa basahon ni propeta Isaias, gipanagna na kini nga moabot ang panahon nga naay usa ka tawo nga mahimong hari ug labaw sa tanan. Siya ang mahimong hari nga labaw sa tanan. Well, sa una wala kini nila nakita kinsa kini siya. Tungod kay ang Ginoo sa una misulti lamang o mupadayag lamang pinaagi sa lain-lain klase sa pulong or sa mga propeta. Apan karon diha sa pagkatao ni Kristo nahimo kini visible sa atong mga mata. Ang pag-blessing nato dana ang nianang Belen sa prayer dito nang hinaot kung sa ipanghinaot sa pag-ampo nga ang tanang musudong niining pasungan niining image sa bilin mapahinumduman nga ang Ginoo sa iyahang pagka-Dios, sa iyahang pagka-Almighty God, naana niya ang tanang gahom ug himaya. Siya mismo sa iyang kaugalingon mipili nga magpaubos aron ang iyang katawhan makakita ug siya makauban kanila. That is the image of truth o gugma sa Ginoo. Ang pag-celebrate nato sa Christmas mauni ang iyahang pinakahalawom nga kahulugan nga gipakita diha nga ang Ginoo sa iyahang pagka-Dios mipaubos kay aron lamang magig-uban sa iyahang katawhan ug aron sila maluwas sa sala. The sin which is tungod na sa ato ang the only enemy nga naa sa ato ang palibot, which is the devil. Mao ang hinungdan ini sala ug tungod sa sala naay kamatayon. Kining tanan nahimong wala or nabuntog sa Ginoo pinaagi sa kana the fulfillment of His promise para kanatong mga tao. Muna nga hinumduman nato kanunay sa atong kinabuhi
samtang nagsaulog kita niining Pasko atong hinumduman nga ang Ginoo sa iyahang pagka-Dios mipili nga makig-uban kanato. Bisan pag-unsa ka kaklase nga tao, how simple you are, what kind of person you are, unsa ka makasasala, hinumdumi kanunay siya nga Ginoo nato, wala magmakuli pagbiya sa iyahang himaya dito sa langit, tungod og aron lamang ikaw makauban diya. Ang pagpakatao niya diha sa pasungan, yes, nag-reflect sa iyahang pagkamapaubsanon, hari nga mapaubsanon, it reflects also of this reality nga gipili niya nga mahimong tao, nga mahimong sama kanato nga naay sala, apan siya walay sala, tungod og alang nga makauban og maluwas kita niya. This is the spirit, true spirit of Christmas, nganong malipayon tang magsaulog sa Pasko, nganong magsadya ta sa panahon sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, nganong maghanda ta, nganong magbitay tag mga parol, nganong magbutang tag Christmas light, nagsulti kining tanan sa kamatuoran nga kita nagmaya, nalipay, nagsadya, kay ang Ginoo niabot og nagpakatao na. Karon ang pangutana, nagsadya bagyod kita, nagsadya bagyod kaha kita diha sa ato ang kinabuhi karon? Ug kung nagsadya man, unsa nga klase or unsa kalawom nga pagsadya, unsa ka klase nga kalipay o unsa kalawom nga kalipay? Mga igsuon, ang pag-celebrate nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo dili lamang diha taman lang sa kung unsay makita. Means to say, malipayon ka kay naa kay nakahanda ka, naka-receive kag Christmas bonus, natuman ang inyong gipangandoy nga naay Noche Buena pagkagabi, or kana nakahatag kag regalo sa imuhang pamilya o sa imuhang mga inaanak, or nakadawat kag regalo from your parents o gikan sa imuhang mga ninong o ninang, dili laman diha taman ang espiritu sa Pasko, kundili kanang mga particular nga mga action nagkahulugan kana sa klase or kanang gugma nga gipakita pinaagi sa paghatag. Tungod kay, nga naman, ang Diyos Amahan mipakita una mismo sa iyahang paghatag sa iyahang bugtong anak nga maunang nagpakatao diha sa pasungan. Mauna siya ang kamatuoran. And that is the true spirit of Christmas. Kung maumang ka na, then nandi ay, minsan pag wala na sila, wala tay madawat sa Pasko or wala tay nahanda nga pinakanindot during sa Pasko niya, wala tay bisita tungod kay naay pandemic, so wala ay bisita, dili pareha sa una. Well, it does not put limit sa kalipay sa kasadya nga dapat natong maangkon nining panahon sa pag-celebrate nato sa Christmas. Kaya nga no, unsay tinuod nga spirit sa Christmas? Kana, ang kanang mahigugmaong paghatag sa Dios sa iyahang anak, nganhi sa kalibutan nga nahimong tao aron kita luwason. Means to say, kita po diimbitahan nga sa samang paagi, muhatag sa gugma ngadto sa atong isig katao, sa bisan unsang paagi. O ni mga igsoon ko ni Kristo, nindot ang Pasko, nindot ang pag-celebrate nato sa Pasko kung ang ato ang ibutang sa atong kasing-kasing o huna-huna kini nga kamatuoran. Wala tay dapat ikaguol nga wala ta or walay kasadya, tungod kay ang tinuod nga kasadya kana tan-awa ninyo ang image sa dilim. Ang Ginoo nga hari
hari naa na niya ang tanang himaya o gahom nipili nga magpakatao aron lamang makig-uban kaninyo kanato masamatag usa kanato. Hinaot paunta nga kining kamatuoro na amatuorana mapuy-an nato o makita nato diya sa atong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo di marang serious naman. So hinaot paunta nga sa atong pagpadayon niining atong liturhiya sa pag-uli nato sa atong panimalay, mapakita nato kini diha sa sakop sa atong pamilya, silingan sa atong panimalay, o diha sa tibuok natong katilingban. Hinaot paunta. Palihog manindog. Ipadayag ta ang atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan makadagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kini iya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, palihog mangluhod. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Palihog manindog. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o kilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, ang Ginoo mianhi sa kalibutan ug nagpakatao uban kanato ug misinati sa atong kahimtang. Atong ibungat karon ang atong mga pag-ampo ngadto kaniya diha sa pag-ingon. Dios pulong nga nahimong tao dungga kami. Dios pulong nga nahimong tao dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, mga obispo, kaparian ug mga laiko nga pinaagi kanila masinati sa katawhan ang presensya sa buhing Dios nga nagpakatawo alang sa aton kaluwasan. Mag-ampo kita. Dios pulong nga nahimong tao dungga kami. Alang sa mga opisyales sa atong panggamhanan nga kalinaw sa huna-huna ang maghari sa ilang pagserbisyo sa katawhan ug mahatagan nila ug dakong bili ang paminahanglan sa katawhan. Mag-ampo kita. Dios pulong nga nahimong tao dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nagsaulog sa Pasko diha sa mga balay tambalanan, prisuhan ug nga gitrabahuan nga layo sa ilang pamilya, nga masinati nila ang pag-abot sa Ginoo diha sa mga tawo nga nagpaambit sa ilang
panahon o gasa nganha kanila. Magampo kita. Dios pulong nga nahimong tao, dungga kami. Alang ni adtong nagpasalamat tungod sa mga grasya sa Dios diha kanila, ilabi na sila. Suliman and Soriano family, Mrs. Ann M. Sirida, Baldosa family, Mary Jane Serbo and family, Dilaniso family, Misias family, Mr. and Mrs. Restituto Valencia for their wedding anniversary, Macarayo family, Carla Andrea Cardenas, Mr. and Mrs. Lando, Cecil Cortez and family, Lim and Duran family, Peter Pono, o Antopina Nisisito and family. Magampo kita. Diyos, pulong nga nahimong tao, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon, nga miuna na pagbiya dinhi ning kinabuhia, ilabi na sila. Juan, Procisa, Magdalena, Amada, Perpetua, Ervin, Prudencio, Pilar, Hilario, Vicente, Alfredo, Virginia, Jose, Teresita, Angelina, Saturnino, Iluminada, Elizabeth, Romualdo Sr., Romualdo Jr., Modesta, Remigio, Rilo, Pausta, Andrea, Chodoro, o Hermogenes. Magampo kita. Dios pulong nga nahimong tao, dungga kami. Alang sa atong kaugalingong katuyuan, magampo kita sa hilom. Mahigugmaong Amahan, nagmaya kami sa pagkatao sa imong anak. Hinaagi sa grasya nga dala sa iyang pag-anhi, nang hinaot kami na imong dunggon ug tubagon kining mga pag-ampo nga among gipadangat kanimo. Hinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Pag-ampo kamo aron nag-ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo, niining Pasko ang among halad, ania ang hingpit nga pagpakig-uli namo kanimo, ug ingon man nga among bug-os nga pagsimba kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao nihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniyag giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o binuwang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mahagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan, ipasalamat kanimo ni pikas ug gihatag niini ngadto sa iyang mga tilun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, nihatag nini ngadto sa iyang mga tilun-an ug niingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kami tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay.
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, ug uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, hinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatag lanha kanimo makagagahon nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maninyo. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga ditudlo kanato sa atong manggugos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug basaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagabasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron pinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-ilig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Jesus ko, nagatuwa ko nga naa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug buot kong modawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat sa paagi nga sakramental. Umari ka sa akong kalag sa paagi nga espiritual. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Panagdai
Mag-ampo kita. O Diyos nga maluluyon, karong nga adlaw na tao ang manunubos sa kalibutan. Siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Diyos don. Itugot nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Ginoo mana kaninyo Manaa usab kanimo. sa pagpakahimong tao sa anak sa Dios, kaayo ang walay kinutuban, nagwagtang sa kangitgit sa kalibutan ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nagdanag ning gabii ug adlaw nga mabalaanon. Sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat, huwag tangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel, nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay, sa pagkatao niya nga makaluwas, magtugob unta kaninyo sa iyang kalipay, ug baghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tao, nagdugtong sa mga yutan-on ngadto sa mga langitnon, magpuno unta kaninyo sa gasa, sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton, ug maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langitnon. Amen. Ug manalangin ang panalangin sa makagahom nga Dios, nga Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang ang santos nga misa, manglakaw kita og dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Merry Christmas. Merry Christmas.